Pero yung iba namang vlogger, tinutuyo nila magpapabash para ano ba? Para They could earn. Oh. Parang na-immune na sila sa mga Pero okay lang sa mga kanila. bahad-bahad. Mm-mm. Okay For lang sa kanila. example, si Kuan. Excuse me. Hoy, sino yung bago ngayon? Oo. Ay, ah. Magandang buntag mga Bongbong and welcome to Bongbong Talk Show! Yes! Ginoo ko. So sa adlaw na ito mga Bongbong, meron talaga tayong bisita, ang pinakalaaga na vlogger sa Zamboanga del Sur. Let us welcome Ma'am Mayang Lagay! Yay! Yes! Hoy, ginoo ko, Ma'am! Unsa Kumusta man? ang iyong kinabuhi? Kung ni saksak sinagol dahil Yes, dapat lang. dapat lang talaga saksak sinagol. Okay lang so far, so good. 9/10. Wow! Uy, ang nindot ng tubag mo. Yes. So di ba, all the way from Pagadian, yes, bumiyahi ka pa talaga para Yes, dito. bumiyahi talaga. Oh, thank you so much sa iyong pag-aanhima mo ha, Ginoo ko. Nakakagasto ka pa talaga ng pamiliti mo. Ay, abi man ako libre ni. Alright, so mamayang ilang tuig ka na? Or ilang taon ka na? Marag matubag na gini siya. Actually, kani nga question kay, they've been asking me this question Yes. every time nga And dili jud ka mag-istorya. dili ko mo istorya kay Mahadlo ka mababalaan ang iyong edad. natatakot akong mababalaan ang aking edad. So paano na lang baka maano yung iba na ay you are too old na di ay, di ba? So actually someone moingon nga you are this kinda young and napoy uban sasabihin nila saksak sinagol. Susultihin nila, Susultihin nila na medyo matitigulang ka na lang tawin. matitigulang. So ilang taon ka na? So actually I'm already 37 years old. Wow, di ba? Ang bata-bata pa ng iyong naong. Huh? Ako, 28, magawang pa ni mo. Wala na akong uyuan. So, Angkol, 30, 37. 37. Just turned 37 last 17. Yeah. So, may anak ka na, may asawa ka na. Kani siya, I've been hiding this kanang, it is kind of personal manggod kaayo nga i-share na ko na siya online kasi Alright. naana siya kanang reasons why ayaw ko siyang sabihin sa iba. Oh, gusto ka makabalo? Pero kung okay ra nimo. Oo, okay ra. Isusulti mo. Actually, before, first post na ko, or it's not that totally na nagba-vlogging na ako that time. It's just like for fun, posting something, going to somewhere and then posting that kuan place. And then suddenly, kanimo gid akong baba kay usahay kay kana bang dili ta makapugong unsa ato ang istorya. Nagpapataka na lang tayo sa pagsulti. It's not kinda papataka but it's just an honest review also. For me, it's an honest review kay ano siya, it's a place in Pagadian wherein before popular siya. Pero it happened nga kanang napabayaan na, wala na siya na ano. And then nara magyapon mga ligo. Kuha na siya, isla na siya sa Pagadian. Kabaw siro kag daw gamay og daw dako. Hindi ko wala ka nakaana na. dyan. So ning hapit me, we came from kanang Isla Puting Balas. It's in Pagadian also. And then karon ning hapit mi anang daw gamay. Sorry sa ako nga ni but ako lang ako lang kanang gibalik batong unsa to nahitabo last time. So ang daw gamay it's kanang wala na siya na alagaan, daghan na ka siyang basura. Napapasagdan na. Napapasagdan na. So daghan na siyang basura. So as in ano na gyud siya totally. Then when we came there, akong baba while videoing something like daghan na siyang basura ingon na. Alright. Actually it's not kinda kanang Hindi siya I'm making pagpanaway. stories. Kasi you can see it directly man pud sa akong video nga that place has a lot of garbage. So moto ningon ko nga hugaw na daghan na kaayo og kuan. And then ako siyang gi-post nga wala lang sa akong buot gi-post na ko siya. Ala na ano man ko nakagain man kog bashing. O di ba? Kasi nga no daw ako ang gidaot, wala man ko nang daot. Kay makita man po nimo sa video. So mo to siya na man po ning uyon nga mao na gyud na daana wala na magud gi ati Manila ingon ani. So naapoy uban nga mubash and then ang mubash pod is naanay death threat Uy, simbak ko. as in So, nana. nakukulbaan ka na doon. Yes. Yung mga nagdi-threat sa'yo, yung mga taga doon din. I don't know kung kinsa to sila basta it might be
I don't know. Uy, thank you Lord sa pagbablog. Hindi pa ako nakasulay na ganyanin. Uy, parang Like- mapapayapan siguro ako. Like ano siya kanang i-ask imong asa ka gapuyo, ang sa imong cellphone number. They're just using dummy accounts actually, but dili ko nila maloko kay maloko pa ka na muhatag jud ka sa imuhang Mga personal information. So nanay pakapusilon ka dira, pusilon ka sa kilid-kilid. Ay, Ginoo Like, ko. unsa man akong sala kaya igo ra man ko ning adto. Might be it's kind of big to them na jud siguro kay it's a- Nauulawan yung mga Oo. gobyerno ba? So it happened, my page kana si Mayang Laagan. Actually, it's not Mayang Laagan. It's a Mayang Vlog ra jud na siya. Alright. Oh, so I've been posting lots of personal travel, family travel, pictures, family pictures, and a lot of like where I live. So pagdawat na ko sa kato siya nga bashing and then death threat, delete tanan ang kato nga family pak delete. Oo. Gidelete na ko Para siya. maprotektahan mo yung Oo, ano mo. gidelete na ko siya tanan and then ako ang Mayang Vlog is gi-change na ko siya into Mayang Laagan. Pero actually that time kuan ko kanang na-depress ko. Oo, siyempre kung sino. Uy, Oo. kahit ako naman, sa akin mahitabo, madi-depress ako kay yung babaharan ka, napapatayin. Oo. Na-depress ko. I think it's almost 1 week. So dili ko ganahan mawid sa akong phone, magkurog ko. Tapos Kana- mahadlok ka na gumawas. Hindi naman totally kasi dili sila kaila sa ako in person kasi lahi ang akong naong sa Okay. sa video og sa kuan. So might be makamayong-mayong lang sila pero not totally makaila sila. That's why there's a lot of people been like sending me messages like where do you live? Nani man laag ta like So may sumangi lang yun. no. Para makuha nila yung kung Ma'am, saan asa ka ka nagpuyo. gapuyo ma'am kay invite ka na mo yung nani no. This i-change. Mag-reply ko actually but it's kuan lahi nga address. Alright. Para malilibog sila. Malilibog Kasi isusulti mo sila. talaga sa kanila kung saan ka pumuyo para aduin ka nila doon, sasakain nilang iyong balay tapos kung makakahadlok biya yan, no? Oh, yun yung reason why I hide my personal thing like married ba ka or single ba ka? Everyone who's been asking nga kanang single ba ba ko? Ayun Oo. pala sa subtitle. So ako siyang Kaya pala. gitago nga married ko kay dili ko ganahan na akong personal life ma-appeal, ma-involve siya sa ako ang vlogging. So gi-separate na ako siya but to those people who knew me already, okay lang. Kay dili mapuntot sila mong ano sa tuang. Pero hanggang ngayon, nang babash pa rin sila or wala na? Wala na. Dugay-dugay na hinuon to. So at least ngayon open ka na Open about sa imuhang family. in my personal. vlogging personal. In my personal, yes, but sa vlogging separate. So karon pa jud siya nahibaw-an nga married ko. So daghan kay mag-message og I love you, I miss you. Mamisita, Kasi mamalayi. napakagwapa mo, Bia. Nagoy, mamalayi daw kuno ana. Wala ra, ano wala siya. Kanang replyan nimo but inakuan ra pod nga dili pug kamo patol-patol kay lain na Alam nga pud na naman, siya. may asawa na biya ka. Ano ra pud siya kanang normal lang nga replyan nimo, respect lang nga reply. Kay pasalamat pud ta nila kay ning view pud na sila sa tuang mga videos. So wala ka talagang plano na ang pangalan mo is Mayang Laagan. Doon lang talaga nahihitabo doon sa Galaag na manggug ko. So, murag na ano na ko siya nga Mayang Laagan. from Mayang Vlog nagiging Mayang Oo, Laagan. Mayang Laagan. Pero isa din yun sa technique mo na para kapag yung mga tao magse-search parang iba na yung makikitaan. Eh di ba nahadlok ka na biya noon. Inuo ko. Pero, kato nga yung mga taong nagme-message sa akin, binablock ko na yon. So, starting that time, lahat ng nagko-comment ng mga bad sa akin, Binablock mo? binablock ko sila lahat. Para hindi ko na mabasa. Ako kaya hindi ko binabasa. Lahat ng mga nag-comment. After ko mag-post, hindi ko na taga-babasahin lahat ng comment. Though, gamay lang man magbabash. Tungkol sa mga inistoryahan ko. Pero hindi ko na yan hinuhuna-huna. Importante lumantaw sila. Ayun. Ganyan lang kadali. It's an additional. Yeah. So mamayang, so syempre, nagtrabaho ka ngayon. Karon, nako karon diri. But as of now, ano yung source of income mo sa kinabuhi? Kuan, gikan na sa bana. Ikan sa bana. Okay, ning naog naman ko. So Atong kuan December, ning naog ko atong December dayon. Actually, nagtrabaho ko sa barko for almost a year. Straight gid na siya as in walay putol, wala ko uli-uli ning straight ko og kanang trabaho jud dito. Actually, Bago lang? last year, 2025. Dayon, pagka January nag-training kay na ako gi-aim something. So nag-training ko.
pagka February nag-training na pud ko hantod March, and then pagka April last month mo to nagpa-medical ko. Nakoy prepare something for another goal sa ako ang life. So mo tong tanan nga ako ang kwarta sa ako ang pagpamarko. Actually na bahinan man pud ang family adto. So na ako'y mga na-save adto. Ako gito siyang gilaan tanan sa akong trainings. So karon na ako'y something gusto na ako kabuton jud. Ayaw sa itabi para di Yes. So na ako'y kanang gusto kabuton nga I've been praying for it for a long time, and then I hope ihatag na. yes, amen, and then kanang nalang ko gipaabot nga mo nang karon akong Nakikita ko talaga siya excited ka na masyado na mahihitabo. yes. Gi-prepare na ni Lord para sa ko. Amen. So nagtrabaho ka as ka ng sa seafarer sa barko. Mura siya seafarer sa barko. international passenger ship siya nga. ano yung hinihimo mo doon? Kuan, we are a cabin steward, like all around cabin steward. So we do a lot of things actually, and we do cleaning, room cleaning, restaurant, and then public duties. And then I am also kanang doing I'm doing also the Zumba, dance and yoga sa onboard. Kaya bali ikaw yung trainer. Kanang coach good siya, kanang Coach. naay mo sakay nga pasahero, and then kanang oras 5:30, so ting sayaw na siya, Zumba dance na siya. So mutultol ra na sila dito kay announce naman po na sa information nga sayaw na nay Zumba ana. So ilang taon ka doon sa barko? Almost a year. First time po na ako na siya nga nagtrabaho abroad. Right. First time po na ako siya. siya. Sino gipangayo nga trabaho? Or Actually, naabot wala. ka ulit? Wala. It just suddenly na lang kay Kita nang walang nindot nga opportunity mo. kuan siya kanang ning graduate ko og architectural drafting sa Lakewood. Okay. So nag second course ko og eduk. So mo to ni pasar ko og eduk. So syempre pag if you are kanang eskwela og eduk, so you're aiming for to be a teacher. So mo to nagsige pug apply. Apply diri, apply dito, DepEd, CHED. Dahil lang mo ha, di gid sila ganahan daw og gwapa nga maestra. Kinaka. Dili sila bitaw. Siguro not the time, not kuan pa kanang dili siguro pa qualified. Perfect time para pero naay isa ka school aside sa ma-apply og kanang sa CHED og sa DepEd. Kasi kung apply og PDEA, PNP, fire, gipahurot jud mo apply. Army. Da pakyaw tanan. Kay gusto ang usap po sa akong goal kanang mahimo kong sundalo. Kaya ako ang ganahan ba kaning nilalaki bitaw nga mga trabaho kana yung PDEA mao gid nako ang gi ano gid ang PDEA nga dapat usay jud ko sa manguan ta manakop dapat madakpan jud ako to kung silingan bantay lang jud. Mao jud na ako ang mga goal jud sa una. But then suddenly atong height dili mo cooperate. Kay naara gid ta sa dili gid ta siya qualified ang atong height, naara gid siya dira. So gaano kalisod yung kinabuhi sa barko na mabiya ka sa iyong pamilya? Grabe. Grabe hilak, sipon, suka, abot. Primerong mga semana ganyan, mga primerong buwan. Kanang ingon nila kay I have these two brothers who are seafarers. So ang ingon pa nila nga mag-imo ang luha og imong sipon mag-abot. Samot na first timer, no? Unya first 2 weeks na ko, grabe. Kay gadaot ko sa barko 2 weeks. Mana. Kay Homesick man gud. ano man gud to kanang may pagsampa. Ay, winter time siya. Ting snow. Uy, Ginoo. Unya nga to ang mga panit kay pangbukid man siya. So hilantan bitaan na. Hilantan as in hilantan. Pero ang kanindot kay akong pagkahilanat walay ubo, walay sipon. Wala kang takigan. Takig jud siya every night. Nga mura jud kag kuan nga Lord, tabang Lord, may ngono. Tabang Lord. Kaya pa ba kanin ako? Pero after sa 2 weeks na hinahinin na nimo. Ano to siya? Ang first 3 days na ko, 1 week. First 1 week na ko, ingon jud kog mauli. Uli jud. So, pero giignan ko sa kong talaga na. ako una. Pero ang akong mga kauban, dili jud na sila kakita sa ko nga muhilak. Feeling strong jud ka in front of them. Kuan jud ko kanang warrior jud ko dito. Kuan jud ko. Dayon, ang sa trabaho naman pod kay mag-adjust man ka sa trabaho. Dayon, ang pagsakit na ko anang time, akong bana may niingon nga kung dili na nimo kaya hangtod 2 weeks, uli ka. Kay what if daw kuno maunsa ka diha, no? Ka na sa challenge na pod.
Di ko bahala mo diha. Pero atong tan-awon ana siya, atong tan-awon kung maulihan kang in 1 week. Kay nganong mo decide tag uli kay tungod sa atong emotion o sa atong physical nga kuan kanang nahitabo ba o situation ba. So usay man gud atong emotion kay grabe na siya mo bira sa atong unsa mga decision making nato ba. Di ka matiuro. So ni ana ko sa akong galingon nga ulaw kayo sa akong self nga mo surrender ko. Wala ko naulaw sa kuang mga silingan o kung sa ingon. Naulaw ko sa akong self nga ha. Kuan kay ko warrior kay kog dagway o nya o. Gara kay ko. Gara kay ko. Nya pagkahuman mo undang-undang muuli ra day ko. Dili pwede na. So while nagtrabaho ka, while nasa barko ka, nagva-vlog ka din. Video pa nalagsa. Usay mag-video pa ko nga gasuka ko. Kay ipakita na ko nga ganito ang kinabuhi dito. ganito jud mo na tinuod jud na ilang gingon og susuka pero di susuko. Unya mo ana man akong manghod nga basta dili pag na mo green ang color padayon. Pero kung green naman. Bakit ka magsusuka tungod sa balon? Grabe jud ang balod makaingon jud ka. Abi mo mauna ni. Kana bitang feeling nimo mo sakay kag barko. Dili I mean bus. Malipong ka di ba? Naapay mas worse ana. Nga makaingon jud ka Lord, nganong gidala man ko nimo diri Lord. Pero kadugayan naaanad ka na. Dili po siya naanad kay perminti man jud gyapon ka perminti man magbalod. Kahit isang tuig ka na doon, magsusuka ka pa din. Ang suka dili na. Makontrol na nimo. Pero hindi ka na nalilipong. Mo na ka suka dira ra kataman. Dira Pero hindi ka na nalilipong masyado. Malipong ra gyapon. Pwede ay. Oo, So dili everyday ka malilipong doon. kung balod kay ni gawas na mo og busan sa Korea, gawas ana kusog kinang balod. Uy, Ginoo ko. Kada gawas gid na sa Korea. Pero napoy ayaay nga kuan ay salamat. Pero ang nakamaot lang kay maskin pag magbalod na din ang ako ang mga passenger kay manayaw man gyud. Unsaon man ani mo? Manayaw man gyud sila. Muadto man gyud sila sa community gym didto musayaw man gyud. Ingko nga pistira gyud kung tungunaan naman. Mas gusto na ka mapahuway ka. Gusto ra ko dito magsandig-sandig kay Hindi ka kay malbuyong. while kanang ako ang duty nga na public duty man pud ko asa mo ilis ra kog sinina para magsayaw. Yung feeling na wala ka talagang mahihimo ba, mapupugos ka Kana na lang. bitang mo hapak ang mga balod. Ana sa kay glass man gud na ang sa kong mini gym so makita gyud nimo ang outside manghapak na. Gyud mga agoy Ginoo ko. Zero ka sayaw. Unya ang nakaano lang kay lihok naman ko sumawala siya. Kay musabay naman siya sa balod. Ang nakamaot lang pod inigawas na mo sa busan alas 4 sa hapon. So moagi kita alas 5 man ang sayaw, alas 5:30. So pagkaugma na pud na maabot man ang pagkaugma sa Japan og kanang alas 9, alas 10. Pagkahapon na pud na gikan sa Japan, mobiyahe na pud alas 4 padulong sa busan. Pag abot sa busan kadlawon na pud, buntag na pud alas 10. Hala kay kanang balod-balod kay yoga time naman pud na nako. Uy, Ginoo ko. Tuan na unya maghigda-higda bi ka ng yoga, magana please. Na jud ni. So, mabubuyong ka na naman. Mabuyong pero ang ako ang mga passenger maingon rag, "Oh, it's a great Uy, time. Ginoo ko. Oh, I love these waves. Oh, I love these waves." Kay nanginom din sila tambal. Unya ako kay kani bitong atong i-test ato ang self nga kaya ra gani, kaya ra lagi ni. Mo ginhawar kag kusog, ay mo ginhawar kag lawom. Dili ra ko ni magsuka. Pag abot didto wa na dari ang sinuka o mura na jud ko kuan nya ingnon ka sa imong passenger og "Are you okay?" Yes, I'm fine. It's okay. I used to it, Jod. I used to it nga ako suka na diri. I used to it. Itulong naman po ni mong So balik. lahat ng mga kaagi mo doon sa barko na share mo na sa vlog mo sa mga Not totally all. followers, hindi tanan. So Kay hindi ka talaga nakaka-focus sa pagva-vlog. dili wala kay Bali, nahuna-hunaan mo lang yung page mo, kinahanglan mag-upload ka ginagmay, Oo. kinahanglan lang ma-videohan mo. mawala ka sa passing kay ang imuhang kuan laag baya napusa nimo didto og ay mo ni among barko. So para Ano sa'yo, siya? gaano kahirap yung pagsasakay ng barko? As a first timer, it's Lisod. lisod. But at the same time, Ma-enjoy sab ka. malipay sad ka. Kay- Kaya makamit kag mga daghang lain-laing tao, di ba? Then makatip ka. Kana makadawat so, ka So, og mong income. it's a kind of personal question but actually it's okay pod. Okay pod siya. Like yung mga tip ninyo dito sa barko ba, madako yung madadawat. Oo. Naay mga Koreans nga ganahan sila nako. Muhatag sila 2,500 pesos
convert. Pesos. Oo, i-convert ka ng 50,000 won to 5 naman So na isa ka something. customer na siya. Oo. So what if dagang muhatag nimo in a day, no? Actually na ay mga 10,000, 20,000 won. So pila raman na sa tuwa 400 kapin. Okay na pod mas So dyan kayo makakaginansya or makakakuha ng naapod mi actually lahi among salary, lahi pod ang sa ako ang Zumba o sa yoga. Lahi pod ang tip. So dinala mo na talaga tanan. So perform po ko stage, kanta, sayaw, stage, on so naapoy stage. ka na sila manghatag po nag-tip. Siyempre, di ba? Pag maganahan. Kay anaon ra maguna yagaan naman nimo na sila. Oh ma, you're so beautiful. Anaon naman na nimo. Oh, very sexy. Oh, very nice. Anaon naman na nimo sila. So mo ang hatag na dayon ang mga lit. Ay, dali ra kay nimo pakuton sa 10,000 won. Mo hatag og 10,000 won pagkatataod na po itunol. Kani akong ganahan. Yes, thank you so much. Kamsahamnida. Upa. Anaon ra nimo na sila. Napakay plano mo balik. Yes. Another 1 year na po. I don't know kung unsay mga plano ihatag sa Ginoo basta kay as what I have said, I've been waiting for something. So unsa nalay ikuan ani. Sige so di ba, madam, aw ka ng mayang, nag-apply ka ng lahat, PNP, so di ba, sa IDOC, sa ganyan DepEd, hindi ka nadadawat. So paano umabot yung panahon na dito ka napunta? Sa work ko. Actually, na-mention na ako ni siya pod sa kuan sa ako ang vlog. Kuan siya, naay isa ka Korean school o sa Pagadian nga nag-teach sila Korean ba nga language step by step from kana alphabetical something like that. So giano ko niya, gi-reach out ko niya para i-promote ang iyang school. Oo. So ang iya after atong promotion, so ang iyang sa kuha either mudawat ba kog cash or the scholarship. So gi-choose na ko ang scholarship nga dito ko mo learn ko. I want to learn. So nato kada eskwela ana timing to siya nga naay Korean agency nga moadtog Pagadian. So they are looking for talents. Timing nga daghan kag talent. Daghan tag talent pakyaw day. Sayaw, kanta. Then mao din to kana siya nga during that time nag-apply po ko sa ako ang school kung asa ko ning graduate. So naay ning resign nga instructor, I don't kalimbasat maestro ra gyapon na mo siya pero di na ko kabaluon sa iyang position dadto. So kinahanglan siya og replacement same sa ako ang kurso architectural drafting. So ako ang mindset might be it's for me because they're alumni man ko diha, so might be they're going to hire me because alumni ko dira ala akong product. Yes, ang nasa kong mind is 99.9%. Confidence. Expect jud ko adto nga para sa ko ato. Also kabalo na sad sila nga talented ka kay dito magkagikan sila, di ba? Kabaw sila ana kay dito gud tagikan. So karon kay naabtan siya 3 months, walay nag-email, walay nanawag, walay interview, walay demo, as in wala, everything. And then, napasal ko nga wala man. So, nihilak ko atubangan sa kumbana bells. Kay gilista-lista naman ako dito, kapila ko nang apply sa PNP. Check. Kapila ko nang apply sa army. Check. Nafe-feel mo talaga failure tanan. Kung ano man, what is wrong? What is wrong nga? Unsa pa may kinahanglan ako nanguha na ko ani nga skill blah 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 unsa pa na nagtuon pa kog taman para mahimo tang license pagkahuman dili ra day taghapon dawaton nagmasteral pa ko para lang jud ingon ani na wala ra magyapon nga kaniya and then kana ni abot wala ra pud na sa ko ang bot ning abot ang agency nag-apply po ko dito ni wala igo ra kag ipa-istorya sa imong pangalan igo ra kag ipangutana can you dance. Unya, Pilates man no. Ang Pilates is more on exercise, body weights raman siya. So, ni-perform sa ko dito, moro to. Like, moro to. Na tinuod jud ay no, nga kung ano ang para sa imo ha. Yun talaga ang para sa iyo, ihatag niya talaga yan. Giingnan ra ko nga can you dance? Ay, sir, dance? Kinauna ko na, sir. Ay pa lang. Yes, of course. But as of now, are you happy Dance. sa imuhang naadtuan? Yes. Kato siya nga experience, lesson pud to nako kay naamang goy nahitabo nga something not good pod nga murag misunderstanding ba.
So kato siya nga school, it's a blessing pud para sa ko nga nag-promote ko sa iyang school. And then it's a win-win pud siguro to kay na-promote na ko iyang school and then karon na iniabot na So, mo agency. nahimong way, no? Mo to siya Naabot ka nahimong na. way, oo. Hello sa Kyun K. Go, Kyun K. Mo to siya nahimong way. Though it's not that easy man jud ang life sa barko. Maskin tanan nga nagtrabaho og barko, dili gid siya nga sayon. Pero at least ay good nga salary. Oo. Gawin na tanan. And then the first 3 months dito sa barko, lisod kayo kay ang nakay daghang kang bantayan. Imong self, imong trabaho, imong coworkers. Diha. Mm. Diha ta magtigi. And then Pinoy, something like that. So na instead na i-help ka to grow, ano ba? Grabbing down para kuanon ka Sila para mo angat. oh, Ikaw na and ba then yung- ingnon ka nga papulion mo for 3 months na mo diri papulion na mo. Ana bitaw? And then I-down ka. Oh, i-down. Daghan mi nga giingon ana. Mga Pero- kapwa Pinoy rasad. Mm. Nung mo dyan nakabati sa mga kapwa Pinoy, no? Basta nagali magtrabaho ay na. Grabe makapasip-sip. Gusto na i-down na ilang kauban para lang yun sila mo. Tinuod na adjud na siya. Napakabatiin yan. Kahit ano panghihimuon nila, hindi sila mananag-iya ng barko. Ay, dili siya makatagiya og angkla. Pariha nagyapon mo og sitwasyon. And then gitransfer mi sa bag-o nga barko. Daan man to siya nga barko. So gitransfer mi sa daan nga barko. Dito na nako nakita nga happy kayo ko. Nga ay okay ra ingon ani pagod na pagod. Perfect na. Kay nga no mabuhat naman ako kung sayaw. Kay sa daan nga barko dili man ko kasayaw kay kanang wala pa kayo siya space ba nga walay gym. Sa moto sa barko pikas nga bag-o gibalhin mi. Dito na nako nahimo like I'm so very happy. I'm okay in here. Pero di ba napakalami sa pamati na yung mga gusto mo sa una ba, yung mga plano mo, hindi hinatag sa'yo kasi may mga butang talaga Mas na para better. imuha. Di ba mas better? Ning abot ra siya kalit Oh. nya. At least karon happy sad kay ka. Yes. Di ba? Alright. Mm. Thank you Makaingon so much. ko nga kanang makita nimo imong self nga this is what I love. Dili day teaching but in dili teaching in the classroom but in another way nga teaching. And then while teaching in other way, you're doing also what you love like the dancing, the yoga and other things. Di ba mo man na imong mga ganahan. So karon perfect na imong like sa imong trabaho comfortable na kay ka, kontento na ka. Oh, kontento na ko but still we are kontento Aiming na for ko. more. Aiming for better kay it's not just for kanang dira ra gid tataman but we have to look forward nga napagay mas ma-better dili lang kay better for salary, better kanang makaadto ka sa laing lugar unsa ba na better self pod. Kay kung makaadto ka sa laing lugar nanapog kay mailhan kung unsa ka. Kay ingon bitaw sila dili nimo makita imong self kung dili ka manarbaho og layo labi na sa gawas. Dito nimo makita kung unsa ka. Kibali gumawas ka sa comfort zone Oo. mo ba? Doon mo makikitaan nga ikaw talaga. Oh, maisog mao jud ka, ni. no? Ma-feel na Mao nimo jud ni ang ako gid ni. tinuod nga world. Diba? So kung dili ko mo explore og another thing, so dili ko ka Mas kaila. stuck na ka sa inyong Kung mo stay lang ko dito for kuan, so balik-balik ra siya, balik-balik ang routing, balik-balik ang area, balik-balik ang tao, balik-balik ang places nga imong madtuan. So I want to explore something also. It might be that thing could help me to be better. Pero kinahanglan ba yan, no? It takes courage. Courage jud, oh. na Risky pud kay siya. lumangyaw ka. Risky siya. Kinahanglan ko to. Kaya kung hindi ka taga langyaw, hanggang dyan ka na lang talaga. Kung dyan ka lang sa comfort zone mo, Yes. hindi ka mag-grow. And then kuan pod ka ng ang health pod nimo diha. Grabe jud kag bantay sa imong health. Kay walay laing mo. Muto jud ko aning maskin pag Pinoy imong kauban, dapat ang moatiman sa imong kagalingon is ikaw ra gyud mismo, walay lain. Importante karon kuan kanang, di ba ang importante kung saan ka comfortable, yung peace of mind. Peace yun of talaga mind. Yung pinaka-importante. Tinuod. No, kanang why stuck in a situation nga hindi mo gusto. Yes, diba? truth. So nangingita ka talaga kung saan ka talaga ganahan. Kung gusto mo dito, di magdudugay ka, di ba? Dugay ka. So Ma'am Mayang, so syempre bago ka talaga sumikat, no? Bago ka talaga nagkaroon ng Mayang Laaga na pangalan. So meron ka talaga mga kaagi sa iyong kinabuhi, no? Na medyo may mga malisod, meron ding mga manindot, may mga masasakit, ganyan. So sa iyong kinabuhi, ano yung pinakasakit na iyong naaagian?
kato bitang nawala ang power source sa akong tatay gikawat. Hala. Wa naman gila ang source of Doon kayo income. naguguol masyado. Wa na mi gikaon. Ulit. Tinuod. Kabantay mo nang bully. Bully nga kahoy nga Oo, mo siya oo, oo. anahaw no. Oo. Kailan mo ana? Taas kayo. Taas kayo. Sa luyo sa mong balay ato sa Gato Blakewood, naibuli nga taas. Then karong giputol siya sa katong tag-iya adto kay taas na mo kay basin ba matumba unyang kuan. Mao to siya ang amuang gihimo nga pagkaon. Ma-remember na ko to siya. Naa siya'y murag starch sa sulod. If makita ninyo ng buli, naa siya'y starch sa sulod. And then inyo na siyang salaon. Pag makuha to nimo tong the white starch good siya itself. Unsa man to siya? Ibulad to siya and then lutuon. So pag luto adto mura siya kanang slimy. Mura siya slimy nga. Muna siya malagim og landang. Mauna siyang himuog landang. Alright. Slimy na siya tapos among gisagulan og kanang sugar. Ang gaano adto ang gahimo adto kung magulang ka to ikaduha namo si Ninin og katong katulong nga babae. Mao jud ako ma-remember grabe gid kagutom jud as in gutom. So, naningkamot na lang talaga kayo na gumama ng ganun. Oh, and then mo to siya pinaka nga gutom nga ako ang na-experience. Ang second katong pag-college na ako nga nagdaot akong tatay. As in, mauday na ang pinakalisod. Ang nagdaot akong tatay kay, ano siya ka So, na. sa tatay mo na yung papa? Nagdaot siya for how many months? Mutukag ka ng daot-daot ka ng, ano-ano ba? Oh, dili. Dili kayo ko kayo kaagigod. Kuan siya ka nang nag-eskwela ko og college. Supposedly, dili ko ka-eskwela og college. Unya ako ang mga igsuon adto sa syudad na sila ng eskwela. Unya ako sa Lakewood ra. Maragana ba na discriminate na ko akong self na sa Lakewood ra kay pinubri man to nga eskwelahan. Ang akong tatay kay gadaot for how many months wala na mi tarong kaon. As in walay tarong kaon. So, kung saan na provide mo pag-college? College nag-working student ko. Alright. So murag gipugos na ko akong ayaan nga. Eskwelahon Yeah, dili pud siya nga ingon siya ang magpa-eskwela sa kuha. Papuyon ra ko og pagkaon, pagkapakanon. Ana Ikaw na ara. bahala mangita sa mohang allowance. Kuan man gud to sa una ang unsay tawag anang di ba naman na siya kanang sa subject kanang per units? Di ba na per units mo tayong bayan sa eskwelahan? Ang per units adto sa college kay 50 pesos pa man. Pero ang down payment sa school 200 pesos. And then it's kinda heavy kaayo sa kuha. Oh, bugat kay na oy sa unang panahon. 200. Unya ang tuition fee pag adto nara sa 300 plus 400 plus. Heavy na gyud kaayo na ambot nganong heavy kaayo kay wa gid as in wa dya mo. Unya ug moad kuan pa man libaong pa man kay ng Lakewood tubod to Lakewood kanang sentro. Ang ihatag sa akong mama sa kuha is 45 pesos ra nga balon. Actually, it's in not whole week or whole week. And then it's not totally a balon, it's a pamasahe ra siya. uy Ginoo ko. So, pag abot sa eskwelahan, wala kay imuha, like wala kay kwarta, wala. So what I did kay mang drawing kay akong kurso drawing man. Nakay talent pa yan ana. Napod gamay. So makakakwarta ka. Oh, then nag drawing tas nabayaran ko og 20 Gs ana. So mag drawing ko and then naapoy time nga henna tattoo. O mang henna tattoo ko ang bayad 10 pesos, 15 pesos. Kung dako kayo, 20. Ana siya. Muna siya ako ang... Nakatabang din yung talent mo na Naapod siya baya. ka. O, diba? Naka-help baya Or po at siya. least ngayon, graduate ka na, manindot ng iyong kinabuhi. Yes, thank you so much. So ganyan talaga yan. Ako ni siyang i-share ha. Pagobo kasi ko, Flory May Pagobo. So wala pa ko nagpakasal. 3 years old ang akong anak. Kay gusto na ko, ay saan ako magpakasal. Ay saan ako magpakasal, nakapasar na ko og exam, licensure, and then still ako asad gamiton ang apelyido sa akong tatay. So kanang ano siya ba, kana bang para mas ma-proud pagid siya nga at least kanang mutatak nito sa tarpaulin apelyido pagid sa ako ang tatay, dili apelyido sa kumbana. So yun talaga yung ginamit mo. Pero at least, di ba, pumasar ka. Nung pumasar ka,
syempre, Everyone sila. are happy. Ay, Ang ako manggong tatay is kanang siya kanang striktohon. dili pod kanang Maldito. dili kayo siya ba kanang Batibatasan? Char lang. dili pod. Uy, I'm a papa's girl, dili bating batasan ng tatay. Dili lang gyud siya kanang showy. Na bang. Bali hilumon siya, murag ulawon, usa na sa. Dili po kayo Kasi ulaw. tawag ana, murag putungon or Dili something like. pod kanang So man si perfect basta term, dili lang ana. kay siya showy to the point nga mo istorya siya ani nga na. Oo. So, kaya mo ma-feel sa iyahang. Pero nung pumasa naman din ako, I can sense and I can feel naman na they are so very happy and proud. Dili siya showy lang jud. Nonchalant ba nga nonchalant na pagkaamahan. Taurus man gud ang akong tatay, so I'm a Taurus also. We Taurus sometimes a nonchalant. Like maski pa mag-war na dira sa kilid-kilid Ikaw ang kay Taurus pakialam. na ara siya dira sa kilid. Nagpahipi ra siya. Paabot lang mo ibibiklon. Ana ara siya ang Taurus. Ingon na ara siya nga mo ang mga style. So kung yun ang pinaka masasakit na mga naagian mo sa iyong kinabuhi. So syempre, after sa mga masasakit, meron talagang mga kalipay. Na yun. So ano yung pinaka, in 37 years of existence, no, ano yung pinakalipay mo na naagian? Pinakanindot na naagian? When my son is Pinakalami born. nga natilawan? When my son is born. Wow! Nice. So isa lang yung anak mo? Isa lang po. Okay, so may plano ka pang sundan? So far, I'm contented enough. Parang Uy, sakit man kay muutong. tinuod na ako sa ulo. Ato na yung kaon ni Tolon ko gliso sa santol. Sakit muutong. Pero nindot ba ang adungagan? Mm. So, kanabitaw, sa tanan nga mga batanon na if you are still in your 20s, kung gusto mo mag-anak, mag-start na mag-anak at the age of 25, 26, sa gunso na dyan na ninyo before mag-30 kay Para sa'yo at ka least naka-retire. pagka 30 ni mo, imuha ng self, imuhang i-focus. So anak din na. Uy, 28 na ko. Kasi ang plan dyan talaga is 5 kids. Uy! Yes. Lumalaban. So, nanganak ko at the age of 24. So, supposedly, dapat 27 na nakoy another kid. And then, another. Or, maskin makatulo lang, but Muso na kung plano. wala sad. Wala po ko'y bana. Uy, sorry lang. Marag nadara sa audience. Wow! Uy, basta unsaon po siguro parang hindi talaga ako mabuburos. Wala na akong mahimo. Kaya na lang, magtitigo lang na ako na lang Wala kang mag-isa. matres siguro. Walang matres. Nahagbong sa unang pagkabata. Nahagbong. So, na yung pinaka-importante at least ba, may kasama ka talaga sa iyong kinabuhi. No? So, napakalipay mo ngayon sa iyong kinabuhi na meron ka ng bana, meron ka ng anak. Malipay na iba na. Napakalami sa pamati na may bana, di ba? Yung meron ka talagang magagakos kapag ulan. Not Tapos just magagakos. makakadugab ka talaga ng aslom kapag kadlaw. Ay! Ginawa ko. So, syempre, saan ka nag-high school? Sa Pagadian lang? Lakewood. Lakewood. Taga Lakewood jud ko. Doon ka talaga? Natausab ko sa Lakewood. So, bakit nakabalihan kayo dyan sa Pagadian? Sa akong Banabels. Alright. Nag-migrate ko sa Pagadian. Wow! Sosyalan. Sosyalan. Naka-income ka na sa inyong vlog, di ba? Sa vlogging, ginagmay. Naasab ginagmay. Pero dili kay na ko siya ingon na totally sa Meta, Facebook alone. But mostly sa promotion. Not sa link. Pero against kisa, not sa link. Not sa link. Sa mga brands, sa Yes, mga sa brands products. lang. Yes. So far, Ako naapod. sad, hindi na ako nagsasalig sa Meta kasi napakagamay na Sa lang link mga na lang. ang link na sa comment section. Sa link na lang yung Sorry tanan. Bitaw makatabang man pud ang link. Oo. Iyan na tayo Lagi. sa ating kaugalingon. Tinuod. So syempre, no, tayong mga vlogger, meron talaga tayong mga kapwa vlogger ba na hindi talaga natin masusuod. No? May masusuod, meron Masusuod. ding dili, o meron ka ding mga hindi mo bitaw hindi mo masasabtan ba. So syempre, nagva-vlog ka ngayon, so meron ka talagang vlogger na parang nafi-feel mo ba na hindi ka welcome, parang na-try mo yun? Yung kanang gusto mo sanang makipagkauban sa kanya pero nafi-feel mo na parang hindi siya ganahan. I think wala. Wala. Kay naman tay mga feelings of like kanang ma-sense ba nimo na But But itong mga if instinct ba? but if ma-sense na ko siya kay directly din ko Laylo.
Oo, dili na dayon ko mo kay why you are forcing yourself to collab someone Lalo na na yung mga madadako na nga vlogger ba, na mm, parang malaramdaman mo na kanang gagamayin ka na. gagamayin. Parang I don't minamaliit ka na. Pero wala akong pinatamaan ha. dili I Ako lang don't know kay ngano ka ning nang hinawdaan. Nang hinaw ko daan. nahinaga. Na-enjoy ka ng mga vlogger pod nga kanang abi kay you are just a small content creator. They look down on you like Mm. oh, you are just a small content creator. You're not like me. Something like that. Ako hindi talaga ako masyado nakakapag-collab kaya mauulaw talaga ako. Parang hindi ako confident, ganyan. Sa una, makig-collab ko. Kay Ah. pag-start na ako sa vlogging, na ako'y idolize pod kaayo nga vlogger si tagapagadian ni Bay, nga tagapagadian. Siya jud na ang murag leader dito sa mua. Like, Siya may dako-dako. siya ang nag-una og vlogging. Kaya bali kung dito sa amin, yung sa tanang vlogger, bali yung Proud Pobre. Si Proud Pobre man dito yung ano. Oo. Ang dako og followers. So, dito sa Pagadian, si tagapagadian ni Bay. So, ako, nag-reach out yung niya. Kay gusto ko mo learn sa iya ha. Unya, that time kay, syempre, maulaw pa man pud ta kay, uy, pa ba kita mo tubang sa camera no? Na, Kaya hindi pa tayo masyadong sanay ba? Tumuto, nag-reach out ko nga, sir, giunsa nimo, ginana, kanang, pwede ba kumukuyog? Pag-reply niya, ningon siya nga na ako'y promotion sa sikat nga restaurant sa Pagadian. Monjus? Yes, it's a fine dining restaurant, right? So, gidala ko niya dadto. It's my first time pod nga makuan kanang makulab siya and then first time nako nga makita sa iyang video. So nalipay ko kay iya kong gidawat ba kay at least maka-learn po kog something from him. Kay siya ba ang gauna. So halos pod mi tanan didto nga mga vlogger kay nag-ano-ano mi kanang tapok-tap. Naiiyag content ba tapok ba? Like gi-invite si Tampulano mo adto pod ang mga grupo kana bang reunion. dayon kanang kunwari mo ana ang promotion, sir kanang ex-deal ra ba ni? Kay usually ingon ana jud ang mahitabo sa Pagadian before ex-deal. Kuan kanang okay ra nimo kanang na ako'y mga kaban mga vlogger pod. So kung kinsa to ang makontak, amo ang i-introduce nga naa si kuan ingon mo ni yang followers. Kung musugot ang katong magpa-promote, dalun tanan ang isa ka batalyon nga vlogger. Ana, kay So nagtatapok talaga kayo doon? pero may magtapok, pero may mag-uban. So meron na kayong grupo-grupo doon sa Pagadian Naapod, ngayon? oo, naa. Kaya lang din dito. Meron man din dito. So, Naapod mo diri sa Mahayag. nagsabay mo ni Kuan Bay. Ano to? Taga-Pagadian ni Bay. O Pagadian. daghan pa silang Pagadian Vibes, Pagadian Viners Vlog. Daghan, ubay-ubay sa update to ang mga kuan. Dagko na silang followers sa una. Ako nara sa mga 4K, 5K, So ngayon, something ilan like yung that. followers mo? Actually, I really don't know nga nung gi-reach out ko. So hindi ka nakakatuo? No, because kanang ano ba ya, kanang feel na ko, kanang walay nakaila sa kuha, feel na ko, kanang ano ra ba, kanang just a normal content creator nga pa-post-post lang. Uy, yan din ang isa sa aming mga goal na kahit hindi sikat yung mga vlogger na yan, kailangan pa rin namin i-interviewin. Pero at least ba, ma-feel din natin na, ganito na yung pamati. O, diba? Kay ano man gud kanang nawala ako sa Pasig kay pag abroad na ko, so murag nabiyaan ako ang the real content jud nga laag. So lahi na nga nalahi ang lihis ng landas nga akong gipakita sa audience. Sumoto siyang ning laylo pod ang audience. Alright. Inguna naman ang meta. So kahit hindi ka pa masyadong sikat, o diba, nag-reach out talaga kami sa iyo kay what if one thank day, you. What if one... o diba, what if one day bigla kang sumikat, so at least na may video nimo. Ma-post dayon. Makahambog na mi, dili naman na namo gikan. Da. Kami may nakaunaan na. Da. Garbosa kayo. Garbosa. Okay. So natitingala ka talaga bakit ka kinuntak? Oh, Yung ano man, hindi pa man ko sikat kaayo. Actually, ang napoy naga-interview na ako before. Si for estudyante to siya but ako siyang giano kay baka na bang for their kanang start pod as a vlog. Nag-vlog din sila and then they are having just a small followers. So I help them. So gi-invite ko nila as and para sa ganitong programa it's a win-win situation. Win-win din. And then may mga media din na nag-invite to interview. But then when I saw the buwang-buwang, like
ang inyong habi ang mga gipang interview no kay mga dagko big followers. And then si Roslyn, si Rosil, ang mga Budoy lovebirds. vlog. So nakaingon ko hala. Anong napil man ko ani? Dili man ko sikat. Actually, nahisgutan na talaga namin yan na hindi lang pwede nga yung mga sikat lang ating invite. Dapat yung mga nag-start pa din, at least makakatabang tayo. Ganyan ba? Para sa'yo, ano yung pamati na kaanhi ka dito? Happy. Happy. O, di ba? Like- Kaya na din sa mo, happy ka, ginawanhig ka. Uy, bumiyahe ka pa biyan ng napakalayo. Lagi. Di ba? Dili bayaran man daw ko. Nya sa kuan. Kwarta Joke, talaga po ng joke, show. Dili kay mostly man good sa uban kay they are asking for a TF or talent fee, di ba? So it's okay ra gyud sa kuha nga wa kay laagan man ko so I have to go here. Oh, di ba? So, sa pangalan mo na mayang lagan, Ay, laagin mo kami dito. Laagin. Laagin mo si Buang Buang. Yes. Ara ko gwapa kay muhang background. Di ba? Dako ay tango. Alright, sa mundo ng vlogging, so syempre nung nagsusugod ka pa, hindi ka nanghihinaan ng loob na from the start meron na talagang no, di ba? Kahit nung sa pagsugod mo pa, nafe-feel mo talaga ba na yung mga pamilya mo hindi nagsishare, hindi nagsusuporta. So ano yung hunaan mo doon? Parang nagsusulti, musikat lang kung mga agay murag wala sab na ko na wala po na sa kuang utok. wala ka. Wala. Nag-focus na dyan ka pa unsan mo. Kuan lang siya, madismaya lang ka usahay because it should be the support is coming from your family Yes, and your family, relatives. friends. Oo. But katong nag-ano na ako like I'm having this kind of 20,000 followers, 15 to 20,000 followers. Actually my family are sharing my videos. Share nila. Mga mga traidoran kaya ang show, no? Kung nagsusugod ka pa na wala ka pang followers, hindi yan nagsishare. Or na-feel nila nga biglang... Mag-review man din sila. Oh, Actually, nag-review. my own family. My own family alone. Mga relatives lang. Yung mga relatives Ang mga mo, relatives, not nagsishare all. na ngayon. No, not all relatives were going to mo pero share. meron kang mga relatives na nagsuporta din. Meron din. And they are proud every time na mo adto ko sa ilang lugar. Like, this is my anglagan. Like, uy. Okay. Ayoko din. Bali, pag abot mo doon, pinapaila ka na sa mga tao. Ano to, si Mayang Lagan si Mayang Lagan to. to. But I don't want to be called vlogger kay it's kinda kuan kayo siya Dako ba? na kayo siya, no? Titled like mostly manggod sa Tapos, pag ano mo doon, may mangungutana, biya na. O sa yung page. Yung mauulaw ka na, makikita nila na yung followers mo, ganito lang. Mafe-feel mo talaga ba na dismaya Ay, totoo. Yun, kung makasulti talaga yung nagpaila-ila sa vlogger ni, tapos ang ending, makita nila na yung followers mo ganun lang. And Para then, ma-feel mo talaga na parang nadismaya sila. Dismaya. Oo, nanis siya mo na eh. Yeah. Diba? And then suddenly they're going to ask you like, how much you've earned? Oo. Diyan na yun ka. Diyan na din nila susok doon kung paano ka nila tatatuhin. Tinood. Kung maingon ka nga, 8,000 dagod akong bulan. Dito na din. Di ka pa kanon silang dessert. So, syempre, nung nagba-vlog ka, ana-ana, naniningkamot ka talaga, naglilisod ka din kung paano ka makakuha ng content. Yes, sobra. That's why, sa asar ako maadto. Sa asar ako maabot. Like, uy, laagon tani niya. Naman po ko yung mga barkada din akong mga laagan din. Like, kahit alas 12 ng kadlawon yan. Ay, angaton talaga namin yan. Nasusuon mo na yung sinultihan ko, ha? Yung buntod na yan, angaton namin yan. So, ano yung pinakanindot mo na naadtuan? Overlooking, it's in Lakewood. Lakewood. Yan yung pinakanindot mo na naadtuan sa iyong paglalaag. One of the nindot, kasi it's my place, so I have to promote also the place in Lakewood. Siyempre. Have you been in Lakewood? Wala Not pa yet. doon. You have to. Nindot yun na dira? As in, lake, mountains, Nice. greenery kayo ang kuan. If mga tumi dito, ihawan minimog man. Ang among balay is layo sa Lakewood alone. Like sa Lake Jude alone, layo. So might be na sa mga 30 minutes. Adi yun siya, totally nga layo. Mabiyahe ramang good. Pero murag di may welcome, no? Gituyo, gibulatan niya, gidiscourage ba? Dili kay naa mangguko sa pagadian. Pero kung ma-schedulean siya, maandaman naman siya. Nag-fiesta dito ba? Fiesta sa Lakewood, magdala na lang gyud ka og. Lana. Marami mo pa kung doon. Isa mo, nagan po makakon dari man. Usa na ka, akong kaistorya ang wakwakon karon. Depende man na siya, wakwak sa sugal, wakwak sa... Oo, lagi. Wakwak sa comments. So bakit, anong gusto mong dalhin namin doon sa pag-adto namin? Parang may gusto kang... Kwarta. Adak na po siya mabahas. Kwarta. Ay, ginawa ko. Lakewood. Ako na i-search kung sa'yo na adira. Hala.
How old are you? You are living in the world 28. as 28 years old. Nagpuyo ka sa kalibutan, og 28 ka tuig, and then wa pa gyud ka kadto sa likod. Wala kayo kakakuan niya. Ano man? Huwag mo kadumdum kung asa na siya. Ala. Pero nindot gina siya. Nindot. I think mo tanaw ka sa akong video. Alright. Wala pa gid siya katanaw sa akong video. Traidor. Traidor siya dai, traidor. Traidoran ang show. Traidoran dai niya. Oy, Harap-harapan ha. Uy, super busy kay ko. Actually, di kay ko hilig mo lang og videos sa mga kanang vlogger. Sa imo hara. Hindi mo ginahan mo lang to sa kuha. hindi ko rin gusto na habang nag-uuban tayo, nilalantaw mo yung video ko kay parang napakabatis pumati. Nauulaw ako. Same feelings. Di ba? Uy, sigta no. Maano ra ba din ako kung tingog, this is Mayang Lagan and I hope to see you here. Oh. Uy, pag nga na, tinood kayo. Di ba? Pareho pala tayo na naramdaman. So, aside sa Lakewood, no, siyempre yung pangalan mo is Mayang Lagan. So sa paglaag-laag mo, meron ka pa talagang mga nindot na lugar na naadtuan? Outside the country? No? Ay, depende sa mga. Na outside the country. Kung outside the country, daghan nindot nga akong natuan. But in Zamboanga del Sur alone, daghan tag mga beaches. Naatay Tabina, naatay Dimataling, naapod tay Sagon. Mga white sand yan dyan. Oo, naatay mga island sa Sagon. As in, nice kayo. Makapanghinambog jud ko sa Hindi pa tuwang. na-discover masyado. Na naman. Naapoy lugar sa tabi na nga wala kay nakadto kay mura siya ka ng sudlunon kaayo nga mura kag ka ng moagi pa kag kalubinan, moagi pa kag kuan. Tas beach na dayon, white sand. As in nakaingon ko nga mura siya hidden gem of tabi na but wala kay siya na open, wala siya nabutangan og dalan ba. Tungod sa kalagan. Nabot ko dito. O, di ba? At least, so yun, kung yun ang pinakanindot mo na nga manaadtuan, so siyempre, yung pinakabati, no, sulti mo naman ganina, di ba? Yung nalaagan mo Daghan pa man. Daghan pa man. Unya, kanimang good usahay sa una, kay dili kay ta mo filter sa atong istorya nga. Alam mo, kay ni diri, unsa man ni diri, uy, kanang Pero lesson learned itong nahitabo nila. lesson learned po to siya, but Na kuan po to siya kanang lesson learned po sa ilaha. ilaha. Wake up to nila, wake up call to Wake nila. up call nga, po ano. to nila nga. Dili lang kay sa owner, but it should also da kanang sa mga muadto. Kay ngano bitaw ning ato ang mga katawhan sa lumulupyo sa Zamboanga del Sur. Dili lang sa Zamboanga del Sur dagan man po kay Tanan. lugar. Kanang maglabig basura. Bisan asa ba? Mura bitog walay pakialam. Ganyan talaga yan. Yung mga tao na kulang pa sa disiplina ba. Lagi na jud. Parihan na po ni. Ma-mention na po tayo St. John. Ayun, na-mention na nako. Bitaw, nag-ano na kwadto nga reaction video. Okay na to. So Saint John, di ba, yung naglabay siya ng... And then ang mga tao hate na hate kay siya kay tungod lang adto. Where is, kanang, Wala gina. it's just a small thing dito to talaga sa count kalibutan. actually. Dito sa kalibutan, kung napapakita mo yung napakabati, yun na yun. Doon na sila magbabase. Di ba? Pero for sure yan sa Saint John, may mga maganda man yung nahimo. Meron, naasa. For sure, marami yung mga kaibigan, yung mga nakaila sa iya. Ano ba? Sa Diba? family niya, actually, Oo. I think provided man tanan sa ang iyang family. Oo. Like, I've heard na nakapay siya gyuta and then abalay. Oo. I don't know, I'm not sure, but ano lang, parang gipost ata to Kung niya. yan yung napakadako na sakripisyo, no, na kinahanglan mong magpakauaw, kinahanglan mong dawaton tanang bash para lang talaga may ma-provide ka sa parents mo. Kasi yan yung hinihimo niya ngayon eh. So, gihimo pa na Nagpapabash nimo. siya. Ha? Gihimo pod nimo. Wala ko karon. Okay ra ko sa kuong kwarta di bahala ginagmay. Dili pa na ako makaya ang Nabuhi bash, na ka. musukol mangug ko. Ay, Kay man di, siya ay. kay kanang kuan ra ba pasagdan ra pud nimo. Di ba? Pero at least Kuha na, lesson learned nga. grabe na nga control sa imuhang feelings and emotions. Kanang Oo. nabash ka tapos Oo, mura ra oo. kag wala. Grabe ang control ana, lisod kayo na siya. Para sa kuha, lisod kayo na nga kuan. Kanang skill manggod ng mga ingonana kanang unsaon mo pag-control imong emotion. It's a Or skill. na siya gift na siya gikan sa taas nga yun ni mo pag-take. Kay dili ba tanan ni anak ka strong. As in. Ang uban anak kining anak no. Na Diba? ang uban gali nga madala jud og kuano kanang Oo. hikog-hikog kay Hikog tungod na. Tinusa pa dayon maluoy ang mga tao. Tinuod. Usa pa din masabtan ng iyang side. Tinuod. Diba? Una Ulahi na na. sa world nga kung buhi pa ka anang tanan nimong sayop anak. drama na lagi taro na. So anak ginang world nga kung buhi pa ka mo to ilang mahinumduman ka kung apati. So kung wala na
Dito na nila makita ang good side. Ang kabuutan nimo, di na ko malimtan. Kini nga mga tao, no? Ginoo ka. Ay, so sa'yo magsuon, ilan kayo? 9. Huy, Huy! kinuo ko kakusog Grabe sa mga ka. magpapano. Yes. Hingayat ko sila dahil. Yes. Bata pa pud kay sila naminyo. Kay kaniadto ba ano kay Oo. mga bata ba 15 anyos, 16, ana ba. Tupo ra. Ana ang kuan. Tapos namatyan mig isa kung magulang. So, 8 na lang mo. 8 na lang mi. Ikaw may kinamagwangan? Dili, ika-5 ko. Ikalim. So na ako'y 3 ka magsuon, ang isa naminyo na pod, ang 2 single. Laki og Laki. bayi. Hala! Si Manday. Si Man, Laki og bayi. mermaid ko. Ambot og nabatoy uyab kay murag ano man pod ka nang nonchalant. Na! Siya lang. Sa saan na siya ngayon? Sa kuan barko. Barko? Pareha ni Mugnaw. Similarity. Naa. Ko siyempre gwapo yun. Naa. Like Pwede ila mo sa akin ang link nasa comment section. kinsa kay nang uyab ni Angelica Panganiban sa una? Angelica pang mo. Gitigaan na po ko ni mag-assign. Ha? Derek, Pinakauna ko mga batanon pa sila. John Prats, Dili pod. Mga John batanon Lloyd, sila si Rico J. Puno. dili uy. Angelica Panganiban. Angelica Katong iyang Panganiban. ka-love team niya sa mga ano. Kinsa man na sila, uy. Kadung ka ano ka familiar ka sa iyang nawong. Ingon na ang dagways na similarity akong manghod sa iyahang. So kinsa man to siya, mag-imagine ko ano yun. Dira, i-research dayon, i-research dayon. Angelica Panganiban, Bumbong love Marcos? team. Sorry lang. Si basta na something like Mark Heras, Mark Bautista. si Bato de la Rosa. Bahala na yung mga manghod. Uy, tinako na yan. Tinako niya. So, ikaw yung panglima. Panglima. So, syempre, no? Yung kinabuhi ng mama at papa mo, ano? Yung Ah, panginabuhi nila? ako ang tatay kay Gabasero. Gabasero. Like, Sa kahoy, ano? kahoy. Atong chainsaw nga. Go. Diba? Malaki ba yung kita niyan? Sa unag, ay, gagmay to sa una kay na board fit man na ang tawag ano. Gagmay. Mm. Pero nabuhi man pud mi tanan na Mm. pa-eskwela man pud mi tanan baya. Kusuga mo gabas imong diba? Yun na jud no, grabe gyud pagpaningkamot sa kong ginikanan para mahuman mig eskwela tanan. Grabe, napakala. Siyam, nahuman niya tanan. Ay duha nga wala. Actually kaya pa pa-eskwelahon but Pero- suddenly nasangit sa Mga tiyog panty. sa brief. Oo. Anak man jud na. So imong mama, housewife. Kuan akong mama sa una na siya mga negosyo-negosyo. Like komprador siya og kanang saha sa saging before naka-remember ko when I was in elementary kanang komprador siya og mga saha sa saging. I-deliver somewhere ana. Tapos tag like once a week makauli ila nga. So So, nakarauli wala- niya, meron talaga siyang kwarta. Oo. Wala kayo mi kanang totally banding sa mama. Sa tatay noon mo nang duol ko sa kong Mo nang tatay. papas girl Oo, ka. mong papas girl ko. Kaya pala. Mm. So yung mama mo, maldita, nag-aaway kayo. Sumusukol ka. Sa bata pa. Pero ngayon, At atong manggong ginikanan kay pag once maistoryahan kay ma-OA, mang-OA sila. Natay mga binayot nga word like, Mama, uy kayo ka. Hana bitaw? sakitan na sila Oo, niya. sakitan na dayon na. Ingon na jud mo sa kon. Uy, binayot din na nato nga ba. Naaanad na tayo ba? Naanad na ba? Wala na akong mama na ano na. Mo na, kay Magilak-hilak ko na siya. kay mo, yun na ni. Dagko na magbukod. Ina ko yung nanian. Ina din kayo. Pero syempre, no, sakit ba kayo sa itong buot na ito. Makita na ito itong mama magilak. Pero Ano ko. so far, karon we are okay man pod. Mm. Kanang nagkadagko naka-mature na, nagka-mature na. So sa mga igsoon, close mo tanan. Dili pod Pero kaayo. Dili pod kay dili man pod mi mag-away kanang dagko na nga mag-away dili man pod. Sa una noon magkarambula jud mi kanunay. Then karong dagko na dili man we are kuan okay Okay man mga pod. salida ba? Noon yung napakadaghang magsuon tapos nagabot-abot sa isang adlaw tapos nagbinanghagay na. Sa yuta. Mas mahal mo siya. Sa yuta tungod sa yuta. Maglalis na. So So, inyo nga, wala ra na. wala ra man pod kay yuta akong ginikanan. Kung kinsa lang tong igsuon nga kayang mutungas dito mangharbis ka og saging hala kuha. Oo.
Mutabang ka dito og kanang pangupra sa latabang. Murag ana siya kay wala may dito nga, uy, gay kog bahin bin, nangupra sa ba mo? Wala pod, buyag. May hinungdan sa pag-aaway. Mm. Yung may mga sigurista. O meron ba rin tayong, no, sa napakadaghang igsuon, hindi ba pwede na kayo lahat parihag batasan? Oh, lahi gid na. Ilahi jud na siya. Para mura man siya challenge ko kung paunsa ninyo mapanatili ang banding ba as a family. Then na po ko'y isa kay igsuon nga mo'y ga kanang atiman sa kanang gatabang sa akong tatay o mama sa bukid. Na gatiman pod sa ako ang kuan limunan mo Napay siya ang gaano artihon, nga di pod mo atak dito. artihon like walay artihon sa amo. Puro jud mo kamas. Mo kamas jud mi tanan. Apil ko. Oo. Kamas jud. Pero kung masusulti mo yung kinabuhi mo ngayon, ano? Are you better than before? Very very better. Diba? Yes. Diba? Napaka-perfect niyan. Yan yung pinakadako na regalo. Na, Yeah. At least ba ngayon, nabubuhi ka talaga sa mundo na imong ganahan. Yes. Diba? But actually it's not all that kanang goals ag dreams nako nakabot nako kay wala pa nako nasuroy akong ginikanan sa mga lugar nga akong gusto dalon. So mo nang I keep on praying nga kanang tagaan pig yung task kay kinabuhi akong ginikanan kay wa pa ba ko nadato. Gusto na jud ka manimalos. Gusto na jud ko manimalos. Yun bitong mga anak na kagaya natin, ang gusto lang talaga natin sa tayong kinabuhi yung makabalos tayo sa itong ginikanan sa tanang sakripisyo. Tapos yung iba, hindi pa talaga natatagaan ng chance kasi yung mga mama at papa nila mas nauna pang hindi pa tayo successful. Ano? So at least, ang importante ngayon, naniningkamot ka na maging mag-success para mahatag mo yun sa kanila. Yes. Yes, correct. Saan pala nila gustong umadto? Kung asa lang akong gusto. Like, okay. Gusto ka nga mag-uuban kayo lumaag sa manindot na lugar. Yes. And ang nalagan ramang gud sa ako ang family kay within diri ra pud sa ato wala na kay nakagawas. Akong tatay nadala na ko siya sa Cebu but it's just the Cebu only. Wala na ilain. So gusto na wala ko. mo siya nasubay-subay po dito sa mga manindot na lugar. Wala kay I am kuan man good sa akong pamilya ba. Sa akong own family kami magsige mi og lakaw. But sa akong parents jud alone wala pa jud kayo siya na ano kay usay man gud ka akong mama kay dili ka siya ganahan magsuroy-suroy. Ay, kapoy kayo biyahin siya. Gastos kayo. Ako mama mo tanaw na sa'yo. Gastos kayo, gagastos na pud mo. Talaga yung inahan, uy. Ano yung pinakamasakit na comment na nabasa mo sa iyong mga posts? Gawas sa death threat, no? Gawas. Paghilom dira, maotra ba kay ka? May mga ganyan talaga? Babae, pag yun ang mag-comment, paghilom, ay, naka-remember ko, si Koki. Di ba kani siya, ako lang ni siya open up. Actually, it's already done naman, no? Di ba nag-away-away si Koki o sa kuan katong mga family something ingon ana. And then naami video ni Koki nga before pa to siya sa away-away nila. O yang katong nga video dugay na kayo ba? Then na-post tas ning kalitrag ka. Ni-recommend to sa mga kalitrag ka banhaw akong video then gibash na dai kog taman dito nga ako dong gikuha si Koki. Nganong gikuha man ako si Koki ako tungod daw nako ingon na. So naabto sa imuha ang bashing na po. Tapos natingala ko kay ingnon naman ko nila nga muna kay naong manggugag Jollibee. Like what? Ano tawag Jollibee? Kay si Koki manggod ang namanggod sa video kay kabalo na ba ka ni Koki no ana paano ba ka nang pataka ba na siya istorya. Then unsa man day dalon ko nimong pagadian ya taga pagadian ba ko no siya. Dalon tigag pagadian ikuanti ka dito ilaag daw ko niya. Asa man ilaag sa Jollibee. Murag ana ba? Sa Jollibee daw. Kay lahi na si Koki magpataka lag pangibog. Dayon karon kay wala na gibash na ko og taman. Mura na gyud sila og kanang ako na gyud ang kanang gikuha na gyud ako si Koki. Unsa ba? Ako nang giilog unsa ba? Kunya ka huy Diyos mio. Tag-ingnan kag batignaw. Batignaong naong na daw ko og Jollibee. Like so na-search mo yung nagsulti sa'yo na batignaw. Ay, Guwapa ang din ako siya. ang kalagot, napoy mga lalaki. Akong kalagot, ay komentan po na ko dito sa iyahang kuan, sa iyahang profile. Gwapuha gud kay nimo oy. Naninimalos Unya ka karon talaga. kay musukol-sukol naman ko atong time. Karon kay syempre natandog po dihang ego atong gignan siya gwapo kay ka. Maot ingon ko nga maot lagi ko pero mas gwapo gyud kay ka. Pero ano ba ito? Sarcastic Reverse siya. psychology ba nga ano? Then mingon siya ay kuan ani man good ma'am ingon na niya. Mo paubos dayon kay nabalsa Kaya naman. sukol naman. Mga ingon na ba then
ano ra pud to, gitabangan na pud ko ni Rose adto pagkahuman kay Rose murag ako na gyud ang giaway O, ani di ba, Rose. naguban-uban na ba kayo ni Rose sa Oo. una? Mo to ning Na-open ka na sa grupo nila? nag-live to si Rose tapos gi-istorya niya Siya ingon na yung ani. nagsulti na, amigo ko yan, sa una pa yan na video. Oh, sa una Huwag pa. niyo siyang awayin. Wala dyan. Mabuang ni ko nga. Grabe jud ang followers no. Nakaingon jud ko ang tao ba, ang mindsetting nila ba. Mulaban na ba dyan na? Oo, as Kung asa in. sila ang idol. Oo. Grabe jud nakaingon jud ko. Mura siya pinatyanay. Oo, Mura ako siya nga kanang yung- hugot bakos. Magkatawa na lang talaga ako kasi sometimes meron talaga yung hinaway kung ano yung kaanyuan mo ganyan. Oo. Tapos yun na, hindi na ako titingog. Kanang, yung mga followers ko na yung bahala. Ah, Sila di na ay. yung tumutubag. Ay, kagwapo ulit ka. Una-una ka nagpanaway. Hala, wait sa murag labanan ba pug ka ako sa akong followers. Depende. Pero naabi apoy mo tingog. Naabi, apoy mo tingog. Pero naapoy uban nga Ako mo-appeal thankful po pod. ko. Kaya na isa mo bash, tabangan na dayon, Mm. uban, mura nagmatulungan Ah, di na. ay. Di na tayo di ba makatabang na bigyan sila. Oo. Actually, nababantayan na kita sa una na umanhi ka dito, nagsabay-sabay ka sa kanila. O kay laag man pud to. Oo, Mga naagyapon dira to. sapa na mo. Sa proud poverty, di ba? Pero ngayon, okay kayo. Wala kayong problema. Okay raman pod so far. Pero para sa mga basher mo, no? Ano yung masusulti mo sa kanila? Ayaw lang mo palabi. Hangyo na niha. Yun ni ha, palihog lang. Sakit na biya ay. Dili, ano ako ang last nga naay ng bash sa kwa katong nako sa Manila nga katubi tong makaon nga mag-aso-aso. Oh. Ay, dili mo siya worth it good nga pagkaon. Dili magid po. Dili siya worth it. Akong gistorya po dito sa kuwang. Na-ignorante lang ta ba tungod sa kanang Oy, kani man gud akong ba kay mustorya Mustorya, sa oh. tinuod. hala dili siya worth it to sayang sa Wala 150 ginay. oy ana ba. Andi wala na dito na dayon. Gibash na din kog taman unya ga training man ko adto kay sa sampaay lagi og barko. Hala ka gibash naman kog taman dito. Dili na po kumuhawid sa kong cellphone mangurog na akong taman. Muna nakabati na itong mga prankador, no? Oo. Kaya sinusulti lang natin yung tinuod. Pero hindi tanang tao din makakauyon. Ana jud. Ang gusto kasi ng mga tao ngayon na mga flowering words ba? Tinuod. No, kahit hindi mo nagugustuhan Oo. sila, napakaindot kasi kapag sumulti ka ng bati, pag susulti na sila, respetuon na lang po doon mo. Tinuod. Ano, ginuo ko. Tas Ginahan ako gusto daw- nila magpaka-plastic yung tao para Truth. makauyon sa tanan. Truth. Which is, di man na ito batasan. Sakit man gud ang kuan kamaturan. Di ba? Sakit ang Pumaprank ka man Oo. tayo. So ano yung masusulti mo sa mga followers mo, sa mga nagsuporta sa'yo? Sa tanan nako nga mga kanang langga dira if you're watching this video no daghan kayong salamat sa inyong makanunayong suporta nga maskin nagpalayo nako ning balik na maski nagpalayo ko ning suporta gyapon mo pagbalik na ko pagadian ning support ra gid gihapon mo hangtod karon but there are some followers also nga dili nila makita ang ako ang videos kahit might be because of meta pod sa Facebook nga ano ba Non-recommendable ka? Oo. Non-recommended? ay recommended man siya pero dili makita but still they are asking nga idol nganong dili na nako makita imong video Oo. kanang magtagbo mi sa dalan like huy ano man dili di ko kita sa imong Dili. video wala naka-vlog Hindi ingko na na aman nire-recommend ni Meta sa kanila yung video. oo naaman gyapon Mm. lang anong dula na binamo na kuan So, nagpapasalamat ka sa mga tunay na followers mo na hanggang ngayon nandyan. sa mga tunay na followers nga walang halong chemical like kanang heartily ba nga nag-support daghan kayong salamat jud as in grabe jud ang inyuhang kanang narga po mo ba kanang dili lang kaingon nga kanang viewers mo but you are part of the journey of Mayang Laagan since day one kay naa jud ko'y maskin since day one nga until now gasubaybay jud So sila yung hinungdan kung bakit ka nagpapadayon until now. Isa sila sa rason. usa po sila sa reason kay sometimes moingon man pud sila nga padayon lang okay ra na din sa ko pong mind nga nung muundang man ko nga nag-start gali ko sa una og 1,000 followers ra no Karon na hinuon oo na karon na noon nga tumubo na. And then if walay mo tanaw, it's okay. Og naay mo tanaw, mo trend. Much better. Okay, Ano napakalami siya? ba sa pamamati kung may mag-trending na video? Oo. Naadjud po yung mga Palagi ka na ginagmay. nag-check na pila na income. Wala pod ko ga-check. Wala Hindi ka ko mag-check? wala ko pakialam. Sawa ka nang ginanglag kwarto. Wala ko pakialam maskin kaniadto. Wala ko pakialam kung naay mo abot sa ko. Hala, naday ko kwarta. Then, Ma-surprise na lang ka. ano na yung tula? Ato ni i-withdraw kay naman ko kwarta. Alam Kay- mo pamati. Ang actually, akong Union Bank, wala akong ma-mention. Madunggan yun sa man. Akong Union Bank,
wala na ako siya gigamit dito sa na ako sa barko kay ang akong SIM dili siya masendan og OTP kay wala pud ako gamit kay wala bay signal na smart. Karon pag uli, so wala na gid siya as in pila ka bulan na siya almost tuig na siya nga wala na ako na open. Karon pag uli na ako kay ako siyang gi ano sa Union Bank nga office jud. Di siya 16,000 sulod. Sa ako ra to. Sweldo. Sa ako ra to mga vlogging siguro ko laas ako gikanani kay wala naman to sudli. Gi-transfer na ako sa lain kay dili na ako ma-open. So dili na ako. Yung Mo to siya naka-connect sa ako ang Facebook. Look, hala na ako'y kwarta. Wala na siya. Hala na ako'y kwarta kay na fix na nako ang ako ang code, ang akong password, na fix na nako tanan as in silisa na nawa ko Nasyak ka na mo. lang, bakit may sulod? Anong nani sulod? Unya na nadunggan ko sa guard. Unya nakita niya ako ang ako ang kanang balance sa 16,000. Nadunggan ko sa siya ko ana na ma'am tanan ma'am. Iko dili lang kay ako na pang medical. Kuha na ma'am. Siguro ang iyang pasabot ato kay Sa'yo pa siguro ni. dili i-share pod na ma'am. Pag-share mo na. Hala, pagkuha na ako kay ning kuha naman ko atog 1,000 kay ang 15 ato at least dili na ako makuha na akong main jud nga budget. Dito na ako gikuha ako ang pang medical. So yung kuha ako 1,000. Siguro hala ka pag talikod na ako kung hala ka mao siguro to'y pasabot sa guard. Baka mangayo to siya kuan. Late na nyo na-realize. Baka mangayo to siya share. Pero magbawal man na sila, di ba? Mga guard sa bangko na tatagaan mo ng kwarta, di ba? Bawal yan. I don't know. Malipay ba po na Parang sila? bawal yan sila na dunulan. Pero malipay na sila tagaan po. Malipay, ipasok na ni mo dito. Di ba? Yes, mga buwang-buwang. Ginoo ko, thank you talaga so much, Ma'am Mayang Laagan sa iyong pag-aanhi dito. Ginoo ko napakatabian. Napakatabian ng iyong baba. Hindi ka talaga mahuhutda ng istorya. Napay daghan nun ta. Ginoo ko, maraming salamat sa iyong pag-aanhi. Pero bago yan, tatagaan ka muna namin ng time na i-shout out mo muna ang iyong page or yung mga mahal mo sa kinabuhi. To all my followers sa Mayang Laagan, followers or not followers who are keep on viewing ragyahapon, no? Yes. As in, thank you very much sa inyong suporta sa kanunay. Makita man ninyo akong video or dili, still, kung makitaan magay ninyo, please ayaw mo kalimot og view o watch or kaning like man lang, comment, share pod panalag. Sa kay murag talagsara kay sa inyo haang mo share ngano na. Ngano na. Bitaw nganong nakaingon ko sa akong mga followers og dili bitaw mo try ang akong video kay dili pod sila mo share. Bantay lang mo. Bitaw, daghang salamat kayo og unta ayaw mo pamiya naragyapon ta bahala pag mo ato ta mo gawas ta sa pagadian mo balik sa pagadian still naara jud unta mo kanunay. Alright, Ginoo ko. Thank you so much, Mama Yang Laagan, sa pag-aanhi mo talaga dito sa amin. Thank you kay sa Ginoo ko. buwang-buwang. Thank Thank you you so so much. See you next time.